may adlaw kinahanglan sab ang lamdag ang Catholic Forum o kini si Rico Rivera. Gutong pag-isgutan karon mao ang crisis of the church or ang krisis, ang kawadon simbahan. Ano ba ang krisis? Ang krisis nagisagubang sa simbahan karon dili basta-basta makalilisan kini nga krisis. Gikinahanglan nga usab mahibalan sa mga Katoliko kung unsa ba ang nahitabo sa simbahan. Tungod kay sa pagkakaron perting dako ang nahitabo sa simbahan apan ang pipila o ang kadaghanan sa mga Katoliko murag wala lang nila nabati kini. Ang masabisan sa ginagmay nako nga pagpaambit kanyo kay ginagmay ra man kahibalo. Pero ako kay ipaambit kaninyo. Ang krisis karon sa simbahan perting dako og makalilisan kini. Tungod kay may dako man kini ang kalambigitan alang sa kalagnon o espirituhanon nga bahin sa tao. Hisgot kita og kalagnon sa ato pa ang kalag nga bahin sa tao. Kay ang tao gibahin man sa lawas o kalag. Kung mawala ang isa kanila, patay ang tao. So ang kalambigitan karon o ang dako nga krisis karon sa simbahan dunay kalambigitan sa kalagnon. So ba ang krisis nga ipasabot sa simbahan? Dili lang sa gobyerno, dili lang sa panimalaya dunay krisis or kawadon. Ang krisis nagahisgot kini diha sa pagtuo sa usa ka Katoliko. Sa foundation siyang pagtuo nga sa pagkakaron sa bag-ong henerasyon ang sitwasyon karon sa pagtuo sa mga Katoliko nagkahuyang na gyud. Paglahi sa mga Katoliko sa mga niaging panahon. Karon ang krisis nga nahilambigit ang simbahan gitagna ng kiningdaan sa mga niagi ng mga milagro nga nahitabo sa simbahan sama pananglit sa Lasalet. Ang Lasalet nagaingon, the room will lose the faith and it will become the seat of the Antichrist. Klaro kayo sa nga tanan ang gisulti sa mahal nga berhen ngadto sa mga bata. Nga room mawad-an sa siyang pagtuo ug mahimo kini nga lingkuranan sa mga Antikristo, mga kontra ni Kristo. Anong gitawag man nga lingkuranan? Will become the seat. Anong gitawag man nga lingkuranan? Tungod kay ang lingkuranan nagkahulugan man kini sa authority or gahom, kagamhanan, pagmando. Nahimo kini nga seat ug Antichrist. Nga sa ato pa diha magagikan kaniya ang pagmando nga dili na inuyunan sa pagtulon ang Katoliko. Nga sa ato pa sukwahi sa gituuhan sa mga Katoliko. Ug gidasunan pa kini sa milagro sa Fatima. Ug diri nagsugod na gyud ang grabe nga crisis. Kung wala pa siguro crisis ang simbahan, dili magpakita ang mahal nga berhen ngadto sa Fatima. Naan kay nagpakita man siya dito, nagpasabot nga aduna nagay crisis nga nahitabo sa simbahan. Nagpakita siya ngadto sa tulo ka bata nga si Blessed Lucia, Blessed Jacinta o si Blessed Francisco. Siyang pagpakita dito sa makaunong nga higayon sugod sa Mayo hangtod sa Oktubre, Mayo 13 hangtod sa Oktubre 13. Ang nahitabo nga na piyesta sa Fatima sa October 13. Og ang gihangyo sa mahal nga berhen ngadto siyang pagpakita sa katulong pagpakita man siguro niya kadto. Nga kinahanglan mag-consecrate ang Russia ngadto siyang Immaculate Heart. Pero hangtod karon mga panahon na wala buhata sa Santo Papa. Ang iyang hangyo nga i-consecrate ang Russia ngadto sa Immaculate Heart sa Santo Papa inubanan sa tanang kaobispuhan sa tibuok kalibutan. Pero hangtod karon pipila na ka papa ang hilabay wala kini mahimo. Hinoon si Pope John 23 nagmugna hinoon siya sa ikaduha nga council ang gitawag og the Second Vatican Council. Mao kini hinoon yang gihimo nga sa ato pa gi-underestimate niya ang
ang gitugon sa mahal nga Berhen ngadto kang Santa Lucia nga kinahanglang ma-consecrate ang Russia ngadto siyang Immaculate Heart kaya aron magbaton og kalinaw ang tibuok kalibutan. Pan wala kini nila tumana. Ang tuod nga niabot na lang si Pope Paul VI, wala gihapon kini niya tumana. Hinoon si Pope Paul VI giusab niya ang Santa Misa. Hangtod nga niabot na lang si John Paul I. Siya ang Pope nga 33 days lang nga naglingkod diha sa pagka-Pope tungod kay gipatay siya. Tungod kay ang iyang gisulti nga ibulgar niya ang tanan nga iyang nahibalaan about sa church ug walay sekreto nga taguan sa church. Tungod sa iyang gisulti siguro na-treat ang mga elemento nga nagbahad sa church, gipatay siya ug ang iyang pagkapangulo sa simbahan sulod lamang kini sa 33 ka adlaw. Hangtod nga napili na dayon si John Paul II. Si John Paul II nag-consecrate siya dili ang Russia kundi ang kalibutan. Dili man kini mao ang gihangyo sa mahal nga Berhen. Ang gihangyo sa mahal nga Berhen nga i-consecrate ang Russia ngadto siyang Immaculate Heart. I-consecrate kini sa Pope kauban ang tanang bishop sa tibuok kalibutan. Apan wala kini mahimo. Hangtod nga niabot na lang pod si Pope Benedict XVI. Wala gihapon kini mahimo. Nagsubok kay nga palandungon. Hangtod karong mga panahona wala gihapon kini mahimo. Si Pope Francis karon wala lang gihapon kini mahimo. Ug ang hangyo sa mahal nga Berhen nga maong consecration marag wala na lang gani hisguti karon sa simbahan. Kinira man ang unta ang dakong susi alang sa kalinaw sa kalibutan. Hinoon naghimo na hinon si Pope Francis og synod katong sa Amazon Synod. Nagbutang na hinoon sa Agribulto dito sa Pachamama. Dako kini kaayong hilisgutan sa simbahan. Kung kay nagkabangi nagkasungi ang tanang mga nobus ordo gani, doon na naman sila ipagsaway hinoon. Og balik nga to sa kang Pope John 23rd, siya ang Pope nga nagmugna sa Vatican Council II, sa ikaduhang Vatikano. Panahon sa iyang conclave sa 1958, doon naghihapon kini dako gyapon kini nga hilisgutan tungod kay sa conclave sa 1958 ni kalit lang og puti ang aso dito sa conclave. Nagpasabot nga dunay na napili nga Pope. Apan pipila ka minuto ang nilabay wala pay migawas hangtod nga nibalik og itom ang aso sa conclave. Nga sa ato pa walay napili nga Pope. False alarm ang nahitabo. Sa dunay napili ni gawas dahil dito si Pope John 23rd. Hantod nga sa namatay siya ang conclave sa 1962, doon na gihapon kini murag dako gihapon kining istoryahon tungod kay maulang gihapon doon na kunoy nahitabo sa sulod sa conclave. Apan kinahanglan nga kamo na mag-research niini. Sa ako nangging itudlo ko kaninyo ang dalan apan kamo na magsubay ni. Ug hantod si Pope Paul VI giusab niya ang Santa Misa. Ang Santa Misa nga naghatag og daghang santo sa simbahan. Dako kaayo kini nga crisis sa simbahan. Tungod kay ang misa mamunta ang source and summit sa Gracia Diaz Church apan giusab kini. Sunod na akong upload pag-isagutan ta kini i-focus sa kini diya sa Santa Misa. Tungod kay ang traditional Latin Mass, ang Tridentine Mass maugid kini unta ang misas nga tinuod sa mga Katoliko. Apan giusab kini sa 1969. Subo kay nga palandong tungod kay ni uyon ramampod ang kadaghanan ni. Uyon sila kay ang
ang mga tao gusto og dali, gusto og instant nga pamaag. Ang ubos ordo nga misa, nubo gid kaayo siya nga klase sa misa. O dili kini mao ang misa nga naghatag og daghang santo sa simbahan, nga naghatag kini og crisis usab. Sunod sa gilang makisgot kita niin. Hantod karong mga panahona wala pa gyud makonsecrate nga rasya ngadto sa Immaculate Heart of Mary. Ang pasalig sa mahal nga Birhen kung may consecrate ang rasya ngadto sa Immaculate Heart, aduna gay kalinaw ang tibuok kalibutan. Si Pope John Paul II hinuon sa una niadtong panahon atong sa iyang panahon naghimo hinuon siya og kaugalingon niya nga Peace Summit. Kung gitapok niya ang mga leaders sa ubang mga relihiyon, simba sila nga dito sa Assisi. Nag-ampo sila alang kunuhay sa kalinaw. Klaro naman ta kayo ang tugon sa mahal nga Birhen nga once the consecration been made, doon nagay kalinaw ang tibuok kalibutan. Usa lang kini sa mga crisis nga nahitabo sa church. Sagdan pa kayo nga crisis nga itong pag-ahismutan. Kini na lang si Rico Rivera o kini ang Lamdag Catholic Forum. Wala ka pa ka-subscribe, kung gusto kang makibalo sa daghan pang mga crisis church, palihog og subscribe, usab tuklo ka na lang ang like button aron niya na mapahibalo sa ikaw kung ano na bang kita mga upload mahitungod sa crisis sa church. So kituplog na lang po gabi para ma-notify ka kung doon na kita mga bagong upload. Daghang salamat. Dalaygon ng Diyos o Ave Maria.